Good morning para sa batch 92 sa St. Joseph Academy sa Kandihay, Bohol. Was born on Christmas Day. Pinauton ta nga maayo ang iyong kahimtang diha o layo mo sa mga disgrasya, layo mo mga kagulanan o kinahanglan nga hapik ta karon tungod kay Christmas karon nga season. Today is December 14, 2021, adlaw nga Martes. Christmas Day. Whatever was, they float by night. They feel bright, you shine. Sa aron mo malipay amo ko ako kamong i-shout out tanan basing from sa atong group chat sa official SJA Batch 1992. Angels sing a new king born today. That Of course, number one in my list, we have Mrs. Abigail Pizania. angels sing. Okay, diligid ko ini makalimot ini bayhana tungod kay usan ni sa akong mga checkers sa mathematics. Buota ni siya. Cute ni siya nga mapagkabata. Guwapa. So, shout out to Mrs. Abigail Pizania Cuevas. Oh my Lord, you sent your son to save us. Oh my Lord. Okay, so kini ako lamang gyapon ning i-shout out kay bawo ko nga kini buotan ni mga bata tungod kay mga bata dito sa St. Joseph Academy, mga buotan og very respective kayo nga mga bata. So, shout out to all My Lord, they got Joseph, Al Joseph. Okay, Al Junjun di ani, Junjun. Shout out to you Junjun. Daghan kayong salamat nga nakauban ta dito sa St. Joseph Academy. and full of adoration. They realize what they have. Okay, bisan pa kining tawhana, wala na din sa kalibutan, mitaliwan sa miaging mga kabuwanan. Of course, ebaw ko nga siya nagpahiwatig pa kanatong niya din sa kalibutan. Walain ko nila si Sir Alan Sanchez Tiempo. Iniusab ako sa checker sa mathematics o dili ko ka limot ni tawhanan tungod kay siya usa ka school boxer sa akong hibawan. Buotan ni siya og siya ang akong suki. Labi na ko na time sa December ngadto sa February. Siya maghatod gyud og mga practice teachers kasi siya may na-assign dito sa Baiso. Siya ay na-assign ini pa-assign usab sa mga teachers nga maghimo og OJT or a practice teacher. So iya kong tagaan og mga di kalidad nga mga practice teachers. So kanimo Sir Alan, daghan kayong salamat. Rest in peace. Next is Aluna Timbal. Ini si Aluna Timbal sa pundi siya sa konchiger sa mga kumasayo. Siya usab kabuutan nga estudyante kaniadto. Dahan kayong salamat dahil sa time nimo kanako. You are part of my life, especially during the checking of your test papers. Salamat kayo dahil. Dili usab na ko kalimtan kining tawhana. Usan ni siya ka-cute kaniadto. Si Along Romero Bahaw nga sa kong hibawan o sana siya ka priest or I don't know basta kong nadungog-dungod nga misulod siya sa usa ka pari. So I hope Father Along Bahaw imo kong i-appeal sa akong pagampo labi na karon sa akong kahimtang usa na ka PWD. Daghan sa kayong salamat long sa imong nga usa ka
sa part sa akong kinabuhi sa pagkamaestro dito sa St. Joseph Academy. Masab shout out din ng bayhana si Analisa Barlusa, murag Barluso. Murag wa gyud ko maka-estudyante og Barluso nga ang apelyido, pero I know nga kini minyo na, so Analisa Barluso. Salamat kayo day. Next in line, we have Sister Angelita Angie Abria. Daghan kayong salamat, sister, sa you are also part of my life as teacher of our school, SGA. Salamat kayo sa imong tabang kanako sa pag-check sa mga papers. O niya, usab ikaw kabuutan nga madre. Ya, salamat kayo nga imo kong gi-special pag-ari diri sa balay. Ya, sa miaging buwan, kauban ni Ma'am Norife Boscano nga nagdalag yun mo og usab sa iyang bana nga inyo jud kung gidad ano mga pagkaon, mga prutas usab sa kang day rosemary nga torta og kanang loaf bread. Daghan kayong salamat og salamat sa pagdayon diri sa ginagmay nga paniudto og nagkahatag tag mga good ideas, mga memories sa atong eskwelahan, sa imong mga classmates, labi yung mga crushes kaniadto. Anyway, those days were gone, so ato na lang silang handumon mo ni mga memories kaniadto sa dito pata sa St. Joseph Academy. Some shout out nga to kang ang Mary Ann Sahol Lim. Dagan kayong salamat dahil sa imong pagkikuban dito sa St. Joseph Academy. Dili po ko din makalimot din bayhana o sani siya kabuutan pugos sa kaguwapa nga pagkadalaga o pagkababae. Sa shout out to sa kanto ni Antonio Buscagan, murag usapan ni sa akong mga checkers nga kining mga bataa buutan kayo ni dali masugo sa eskwelahan og maayo po ning mathematics. Anya mura og dunay pagka joker gamay. So Antonio Buscagan, daghan kayong salamaton sa time nimo sa diha pa ko sa St. Joseph Academy. Yes, shout out nga doon ni Arnold Cuniado. Di ko kalimot din pong bata kay mayo po ni mathematics. Anya usa ni ka cute nga pagkatao nga sure ko taga-bion gyud ni siya. Dagan kayong salamat. Dagan kayong salamat Arnold Cuniado. Christmas songs of TV. Yes, si Buds Villapuerte, dagan kayong salamat sa imong mga time nako sa diha pa ko sa St. Joseph Academy nga buutan usab ikaw nga pagka-estudyante. So for you Buds, Merry Christmas. Next we have si Jel Cassie. Murag in English naman murag sa kumputano sa kanang na ay file maglisod po ko pag determine kay hanap-hanap na po niya ako mata. Anyway, thank you day nga usas ka sa akong mga estudyante sa St. Joseph Academy. Merry Christmas. We're singing Christmas songs on the way back home.
Sunod ang akong sangay si Castor Ayuban. Kini usab checker ni nako sa mathematics. Kung kay under man ni nako og tulo at tuig since sila second year high school ngadto sa fourth year high school. Mo na nga daghan gyud mga checkers from second year to fourth year. Mo na mga buton ni mga bata. Again, ang akong sangay si Castor Ayuban. Ako usab na hibaw-an nga ano siya kusani siya ka alagad sa Ginoo. That's sangay Castor Ayuban. So nun ako i-shout out si Celestina Panuga. Warag di po nina ko pamilyar ang apelido, pero ang Celestina I know nga naka-estudyante dyan ko Celestina. Happy birthday, Merry Christmas, day Celestina. Born as the king. Of course, dili na ko kalimtan ang akong mare nga si Chris Cabo nga diin usanik ako sa mga maestra nga close gyud din ako tungod kay iyang anak akong anakon. Mads Chris in Cabo, Merry Christmas. Next in line, we have Mr. Crispin Gallis. Si Crispin Gallis, I'll tell you what I would like for a Christmas. si Crispin Gallis, ako po ni amigo siya nga magkabata, buutan ni siya. Merry Christmas, Crispin. And we have also Christy Olaso. Si Christy Olaso, I know nga kini siya taga Mahangin. Buotan usab nga pagka-estudyante. Si Delbert Piquero. Yes, Delbert Piquero. Merry Christmas. Edgar Guillermo. So salamat kayo sa imong time. Sa estudyante pa ka. Salamat sa pagsabot sa kumbatasan. Of course, congratulations nga ikaw ang kapitan diha sa Buyuan. Okay. So wala ko music. Magpatabang ko sa akong spinner si Joshua Tabura. Palihog Diyos, lagi ko music kay why ayo o why music. Diyos, paliko Diyos. Music palihog. Music. Ibalik lang, ibalik. Okay, so salamat kayo Diyos. Di makatugtog yan po kay kuan man na may battery. Ay, wa man day wifi. So, kini una-una lang din ako nga kanang shout out sa batch 92 sa St. Joseph Academy. Basta akong na-mention katapusan si Edgar Guillermo. Okay. So, abangan ang second part of my shout out to batch 1992. Kaya dagan kayong salamat. Thank you for watching. Please, if wa pa mo mag-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe and of course watch, like, and share my videos. And also please don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you for watching. So abangan ang second part of my shout out. Thank you.